Hello guys, ingana na ning inahantan no mataranta ta natong anak og naay mga problema. So dili problema ako atuan guys. Happy pa nang gatuan kay mga anak ang panganay nga si Kim. So kan taon ang mama naglib dayon kay sa unang guys pudawis Kim magita. So kami pasa kanya ana og scrap paingon sa Cebu. Alas 4 ang biyahe from Tubigon to Cebu. So amo baw guys, ang gibilin na sa Tubigon para namin service paguli. So kana guys, ako ron tanang pamuadto sa Cebu abi nakakulang sa panganay guys, di man mosugot mo biyahe ako ra isa. So kami jud duha ni papa. Di man siya mosugot nga mag-inusara ko biyahe bawa bari bata ay. Sobra concern sa mama char. So kana gid ang panganay guys, pinanggaon jud na og inahan ng kamahan. Ingon na gid siya bata, love gid mi niya yung mga manghod. So mo gini ang pinaka proud nga sa iya nga partner. Grabe siya mapagmahal sa iyang kanang naay gini kanang igsuon. So kana guys gabi na padung na mi anak mo dunggo sa Cebu. Ari mi sa Terminal 3 man siguro. So what ba jud ka? Dugay-dugay na jud mi kabalik sa Cebu. So kana nakaabot na jud mi balik. Last na mo ni balik sa Cebu guys, mga pandemic pa to katong graduation ko. So kami gyud ni papa. So si ang akong panganay kay nang Cebu trabaho daan gitagbo ra mi. So ang chat na ko diyan ati duol na mi. So kana mama sa kailang mo mama og taxi para sa Chungwa 20. So sa kanya taxi mo pa doon naog nami anak sa patalan. So naplan nami nga taxi gid kasi pwede mi pwede mo jeep tuwan katuod. Niabot og Cebu way oras. Kala at Cebu dugin to kani pa na. Panahon sa pandemic ya kani. Diba? So nang guys, naabot jud mi og Chungwa. So nagpangutan nami sa guard kay kami katuod asa pit nang asa nga kanang floor ang anak. Pero ako anak lang kay nga morning na floor, 9th floor. 9th floor gyapon ni. So 9th floor andiya sa kami elevator. So kani gis pa guys kay tungod ka mahilig mo sa ridang kalatan og mga unsa pa diha. Una man ko sa elevator guys. Tawa. So sa kami elevator ana kay nangita nami sa room sa akong anak. So basta masakit ko elevator guys, madlok jud na kay kani akong partner kadang ka aliwaros ka adyo man mga sarida nga mga hadlok about sa elevator, mga zombie nang madlok ngan ko pastilan gayud ang mahandi jud ko musud. Sakto ra guys nga uban uban ko papa kay mag naog sa elevator di ko matulin sa una lang relax ko subong ko sa anak niya di madlok ko mo sa kay elevator. So ana guys nabot nami sa 9th floor. So padulong nami ana sa room sa akong anak. Excited na ko kay makita na ko sa awang apo ikatulo nga apo. Ikaduha na siyang lalaki nga apo. Kay anak man ni Kevin ang panganay nga lalaki. So excited na ko da guys ilili sa nga room kay pag patak-takabri di mao. So kana yan mo na akong apo guys. So excited kay si mamala. So bago pa jud nang gigawas gikan sa nursery kay kagabi pa man alas 12 gipanganak mo na akong panganay guys. Nanganak mo na si Kim. So muna ako ang buutan nga palangga ni mga anak tawag na pinangga. Oh, so nga na guys ang mga anak puro di panggaon para mabawas jud mo sa isakto. So tanaw guys, awa pa jud ko mahawi dito sa bata. Nag-alcohol pa ko, nag-ilis ko blouse dito ko biyahe. So nga na jud na ang pijud ta kay kaloy sa tong apo sa gikas biyahe niya hangop pa dito. So nga na si papa lawa excited kay si mama la nagtanaw sa apo. Oh, mingaw kayo, luoy kayo, ay kabutangan sa kaloy. Nga naman jud na guys na mga gidikanan nga ilabay ang bata. So ikaw tutukin ng bata, luoy kayo, ay kabutangan sa kaloy guys. Pagi sila mabuka no, pila ka adlaw din ining bata magbuka-buka di pa kay siya oh. Bugani. Na sila kay magsige pa man at piyong-piyong. Tulog pa na utoy. So kana guys, og kagwanta ang mamala, nailis, nag-alcohol, nagmas, wa bar natin nagsayaw-sayaw. Muna nagipaabot kay mingaw kayo, luoy kayo ang bata. So wajud ko kaputangan sa kalipay guys o ka happy gid or sa baka libot ko sang gibati na nagapos ko sa apo. Luoy gid no, nakarelate na ko sa kawang maestra guys na sa una manaway ko ni ma'am so na hawid og bata. Mo muna gid ni gibati na lula na gid ko sa tulog ako. So puli-puli ni si papa kay burhis man siya kay first night niya. Kay gali ginuto mi mayong tulog limi kay tulog pero sa kailangan man tang mo bar natin ani bantay kay luoy mo ang angkan mo magtagay kay mabughat unja. Serious mi papagsayaw-sayaw man niya mong duty to the max na mi ani. So kana guys, ang hospital sa Chungwa 20 at bang man Robinson. So agin may choice, mangita di man masima-sima or panihapon baron kay gutuman. So ang hintay ko sina ani mapugo $100 ang mga tinda sa ilang pagkaon guys. Kami duha ni papa kada kauna mo kailangan jud mga 300 kapin. Sa una lang sa api ani di kakaon ani guys. So kani, so taas namin sugod di papa ani kay alang iban na mo anak, mananganak man. So wala na. Sa instruction ni ang anak sundon lang namo at bang na pud sa Chungwa ang kwan, ang Robinson na di ang mga pagtunon, pagkaon tanan. So dollar jud guys no. So ako jung gi-imagine sa una sapi kita kakaon ani sosyalan po gayong at mag-hospital mall man gyud oh kaon ani mangita kun sa ato isusatian kay banati ra patag duty sa tong apo ang anak char.
So kani guys, mabalik na ni ani sa ospital kay mga nikaon sa binamtian. Kay syempre duty na po di siyempre. Kwarta gadya mo kada kaon tung duha mi papatagyan kapin. Sa kadlaw ina ra mo 1,000 kaon na mo. Pas din na ay kuno sa magaron. So guys, sa way pag nangalangan ni istorya, kaya Ginoo nakagawas nami. Pero let's just again gabi nakagawas pagka Merkulis sa gabi so na-process sa papel. So yung tag chongwa o dollar gid ang balyon nun. Wa jud tay mahiman, iya naman kada ni sa sayan akong anak. So ako jud nabayad kaluyan to siguro sa Ginoo guys, nasubad ang ilang problema. Nakagawas kay 9,000. So kani guys, buntag na matapos sa iyo kami ni papa kay syempre mga lagad sa Ginoo masin bagit ta. So nangita mi og simbahan diri mi sa Maxilum. Gibukan mi ni ati daan og kanan ay taxi or Grab para ihatod mi sa simbahan sa Maxilum. So nami magbayad anak nakabay na anak. So and then mga tax Ginoo upang kaluoy nga makalingkawan sa mga problema sa musimbagid ta bisi asa ta mulakaw bisi asa ta mudunggo musimbagid ta sa video ko ani guys hindi ka nami ani pagpauli kita sa simbahan na amaze jud ko no kay talag sa kanang Cebu digdag ko kay mga buildings lahi kay taglaran mga nindot kay mga buildings habog. So kana guys, naabot na jud mi sa Residencia Edades. So sakay na pud mi elevator 9th floor sa mga room sa kong anak sa diri sa Residencia Edades 9th floor. Ay hadlo ka jud guys. Sakay na pud mi elevator. So why choice kay sa man sinang giabot jud mahagdan na narang habuga ka adyo. Paabot siguro dito kuya Japan na siguro ko na. Mag walking ra hagdanan. So kana guys. So di ka namin nagasimba, syempre guman bar natin sa itong trabaho. So kanan abot namin sa nasa room, nakailis na guys. Nakailis na midana kay makikina po mi og paniod to dahil sa kadali kay pumapoy oras nagluto naman dahil po ako ang partner siya galungag ako ra magluto sudan. So kana guys tungod kay among baby na ilabhanon ang anak wa man sila ilabhanan walay labanan walay hayan. So walay choice at bang sa kondo na ay kuan na ay magpalaba ka na self service na po imong 80 kapra. So kana guys si papa mo nagbawa na kuan na operate kay ikaw mag-operate barato ra man kaysa imong ibilin nga sila mag-operate. So kana so high tech na guys no ang kada lunod 150 7 kilo. So man nagasugod nag washing guys. So pag ibabaw na may mag dry kana may maglabas ubos. So kana guys, pahatod jud ko una sa ubana, muli ko una kay gabi-gabi naman mabuang pa mo ko panihapon. So ang usang ibiyaan kadali kay nag-dryer naman to 40 minutes pa man pud to adser na mahuman. So igo ko magpahatod ko kay atbang labaya ng kondo ug ang katong labhanan nga self-service. Laundry ang tawag. So nagpahatod sa ko, balik sa kondo kay maglungag ko. Kay actually guys, di gud ko katahas mo sa kay og elevator nga ako ra isa. So kana guys, gimanan gud kong papa amo sang ibiyaan kadali ang kuan ang among gisala nga pag-dryer na to siya. Kay magluto pa yung taong panihapon kaya natong angkan napadyo'y bata so madyo ni papil sa inahan no pag manadko atong mga anak maminjo another duty na po sa kinabuhi isod po na patong pasagdan wa man day line choice. So kana guys lili ko ka na berti kahabog gadyo ka adyo hagnaw jamo ang kondo kay 9th floor baya. So kung imagine si bako kung na yung mga linog sa una lang. Bye guys, for now anano na punta sa part 2 sa among stay diri sa Cebu. Asa mi paingon o makalaag mi ani. Mo ni amo ang pictures remembrance amo ang pagsamba sa Maxilum.